Mibilib ang mga netizens sa kabayanihan sa usa ka lalaking miluwas sa lalaking nalumos sa dagat sa Davao City. Huyo pa, huyo pa. Pahingangin. Huyo pa, huyo pa, huyo pa. Huyo pa, huyo pa, huyo pa. Oh. Sige, sige, sige. Huyo pa. Yeah. Sige, recitation lang. Yeah. Ay, sige, sige, ayun na lagi. Sige. Sige, ipamp. Yeah. Sige. Ipamp. Huyo pa. Sige, dali. Mao kini ang video sa aktual nga pagluwas sa usa ka lalaking nalunod sa Times Beach sa Matina Playa, Davao City. Makita nga gipaningkamutan ni Vic Junicio nga maluwas kini pinaagi sa pag-CPR. Human sa pipila ka segundo na ulian ang biktima. Wala damhan ni Vic nga sa ilang pagsuroy sa lugar makaluwas na siya og usa ka kinabuhi. Usa ka customer sales representative si Vic sa usa og nakatunan kuno niya ang saktong procedure sa pagpahigayon og CPR. Human kitudluan sila og basic life support program sa mapersonalize sa Central 911 dito sa iyang gitrabahoan. Ipamp.